Ininamatod pa ang pinakapait nga Pasko alang sa mga residente sa Dinagat Islands dihang gisaulog nila ang kapaskuhan nga wala nay balay human giigo ni bagyong Odette. Ani ang report ni Argil Relator. Taliwala sa kangit-ngit, gipaagi sa pipila ka residente sa lungsod sa San Jose sa Dinagat Islands sa pagkanta ang pagsugat sa Pasko karon tuiga. Gusto ko po nga kuan mo sa mong bahay, nga kuan mo sa mong mga pamilya, lipalipay, bahalag na guba ang bahay, okay ra. Pasalamat kasi buhay pa rin. Nagsaba-saba-sab sa kadalanan ang mga kabataang nakamotorsiklo, dala ang ilang flashlights, agig paghatag og kahayag og paglaom sa ilang mga kababayan, luyo sa nasinati. Apan sagad sa mga residente, natulog og daw ordinaryong gabi ilang kini alang kanila. Sulod sa port, nagparayag sa ilang pagtimbaya ang Philippine Coast Guard nga mao'y naghatod og relief goods pinaagi sa Christmas greetings sa LED screen sa ilang sea vessel. Adlaw sa Pasko, walay katapusan nga pagpanglimpyo ang gibuhat sa mag-asawang sabanal sa ilang lugar kung asa nahanaw na ang ilang balay. Usa lamang ang balay sa pamilyang Sabanal sa lagpas 27,700 ka mga balay o 90% sa kinatibuk-ang 30,800 households sa probinsya sa Dinagat Islands ang nagpaskong wala na'y kapuy-an, dihang gipadapa sa bagyo ang ilang mga balay. Busa, nagtukod na lang una og barong-barong ang pamilya aron dunay temporaryong kapasilungan. Nire kami sa mong kubo-kubo. Wa mahanda. Kasama rin na kuan mang crisis man kay na. Mao gini pinakasakit nga Pasko sa buhaw na hitabo, sir. Pero pasalamat lang ko sa Ginoo kay wala na unsa sa akong pamilya. Bisan na nga akong mga menyo nga tuag Basilisa, okay raman sab sila. Pero sakit kay pala noon, sir, nga ambot to ganun sa pami makabangon. Manghinaot lang mi nga tinudon sa Kapitolyo ang ilang promise sa mua. Kay sinalaman lang among gilauman nga makatabang sa mua. Ang silingan nga si Elizabeth, kinsa temporaryong nagtiner sa usa ka tent. Mas importante alang kaniya nga kompleto gihapon silang magbanay ug ang ayudang ilang nadawat ang ilang saluhan. Naani ra gid, sir. Unta man ni wala man mi balay. Magdungag lang ming nekanon, maglutog noodles. Para nami pamahaw. Hikay lang ninyo. Ang hikay lang, mo lang among hikay. Usa lang ang Christmas wish sa mga apektadong residente. Ang matabangan silang makabarog pagbalik. Wish na ko nga tagan mi diri hinabang ug kuan nga matabangan mi diri kay wala gyud among mga balay puro guba. Ang akong wish ra gyud kuan nga matabangan mi dinhi kay ang among mga balay puro guba. Nga gawa sa balay ang among pong pagkaon. Luyos sa kapait nga nahiaguman, pangamuyo nila. Bano Dinagat! Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.